ito muna ang mga issue to sa istoryahan ka, Jod. Mga issue sa katilingban, mga issue sa nasod, atong istoryahan, gahi ni Bay. Ito muna kay nana dire itong gahing attorney dire, ka, Jod lang. Attorney sa imong mata. Di na siya maoy. Mamala ka to sa barangay gwapo na to kanito. Guwapo si mong kagaral. Barangay gwapo na mo na nakadaog katong 19. Isip! Isip! Mga kagahi, kaniya, tanawan ninyo. Di, bago magunin na, naman ko yung nag-trending lagi atong sa Palawan. Nga naitabo, mura bitaw ka ng nadakpan kay nangawat daw ni cable. Allegedly, nangawat daw mga cable wire. Ano ba? Karon na nadakpan. 23 anyos pa. Pagdakop, agay! Gikan sa, I don't know kung tama, barangay Kagawad, gikan sa mga sibilyan, ginapangita lagi na ako diri. Kay mo to nga gi-torture before pa na gihatag dito mismo sa kapulisan. So kala lang ingana, labi na nga ni presa mo diri sa homeowners, dagang gapoy kawat diri. Pagka na masap na nato. Pwede ba na ako ako'y nakadawat ikaw ba dako nakikagkuan na pila nakabalay ha? Niagi si Manar gyud mo nagdumot ha. Pwede ba na ako nakulatahon na ako na diri? Hala bubog antod sa mga mabali na yung ilong magdugo-dugo. Antod sa kanang dila pon mamatay. Kanara pong igor pod yun na kanang napay oxygen gamay. Tahayan ako i-turn over na sa police. Nabanay kaso? Mo na itong istoryahan. Makauba na to karon mga kagahi ang usa kagahi nga attorney. Basta nakalimot ka mo biyan ni imong gindurso sa akong attorney mo na nagkaamigo eh. Mo biyan ni siya mo ni. Makauba na to karon way lain si attorney James Judith. Judith Lo. Maupay. Gahi Art, maupay ni mo diha. Gahi Burns, maupay ni mo diha. Og sa atong mga suking tigpaminawan o nakatutok silang tagsa-tagsa ka cellphone. Og sa tibok kalibutan, maupay. Attorney Judith tapuwi sa na imong kamera nganong murag gamuhis man na imong kamera nimo? Ano, bura ako nagkitrapuan bete sa otro na to. Bura nasa ayaw ng kamot ang itrapo. Ha? Hoy, ang imo atubangan nga kamera may trapuhi, dili ka nang ang sa atubangan nga kamera ang trapuhi. Mo gani ako nag-appeal po ng likod. Sige la. Kana ops. Opi mayroong bola sa mga dagdag wili ka ba? Hop. Iyo. Kana. Thank you. Lahi ang naghikap pa Maupay, subli. Attorney, welcome back sa tuang programa o at doon natin mga pag-iskutan ni ini. Una unsay Yes, Guy Art. Ay madakpan. Ha? Ay madakpan, citizens arrest. Unya particularmente kay mga kawatan, snatcher, mangkot. Nangala ba? No? Kitbahay, pamasak. Kasagaran yun na. Di lang ni sa Pilipinas, attorney ha. Sa tibuok, nasod ni mo kultura nga pag may kawatan ganit, makulatahan yun na siya, attorney. Ana. Kunya, pag abot dito sa pulis, mungkin na pulis nga, ngawat naman ka ni, anong nagkabunog-bunog, di naman ika-abre siya mata. Nakulatahan na dito, attorney. Kasi wala abot, attorney, gidumog man to siya, chip, gidumog man to siya, chip, ang nga. Kung sabay yun anang mga pangitabong inana sa hiniskutan ng legal, Attorney James Judith. Okay, inani ni siya, Guy Art, Guy Burns. Wala may lalis nga, katong may tabo sa Palawan, matud pa kay nasapon man to in flagrante delicto nga nangawat og kable. So, pwede na to i-efekto ang gitawag nato nga citizens arrest. Walay problema ana, Art, Burns, no? Ang nagka-problema lang kay wala na din nasunod ang proseso. Okay, walay lalis nga naay justification pagdakop, naay ground sa pagdakop, na kompleto legal na siya noon, Art of Burns, walay problema. Dili na dayon nagkaaberya sa pagproseso na dayon. Kay wala naman sa mo naman itong gihimo nga ang katong dito sa kustodiya sa atong kagawad sa usa ka barangay, di ba? Nga asa siya nga nasapon. Mao na may gitawag nato, Art, nga
taking the law into his own hands. So wala naman din usan niya gipasa balis ka pulisan, iya sa baling gipamtangan, iya sa baling gitorture. Nga taptaw man nga nasa tumbalaod, bawal man na bali ang magtorture. Pero klaro wala trivia lang ni sa Arta. Sukad-sukad kinahimugso kana ang mga balaod kanang Anti-Torture Act bali pinasubay sa atong batakang balaod. Wala pa noy sukad nga nakasuhan o napriso tungod sa pagsupak sa Anti-Torture Act. Unaya madakpan. Wala na ito mo. Karang kulatahon lang sila sa hilom sa sikreto. Parang walay video, walay TikTok. Para dili may show. Pero klaro na ginakuha. Wala pa sukad. Wala pa sukad art nga nakasuhan o nakonbiktuhan. Anay nakakasuhan. Pero wala nakakonbikto sukad. Kami Gahibay. Kami si Attorney James Jurite, political monster man po ni, ha? Kanang political analyst man. Unta Attorney James Jurite, no? Yun anak po unta ang kanang pamatasan sa mga Pilipino ngadto sa mga politiko, no? Kana pong pwede po kulatahon ba kay kawatan? Ayo lagi pag nakapulay ka, nagdamgo na po ni si Art lagi, nagdamgo na po. Hindi ba siya, attorney? Paghimo ko Pwede man art. Ang problema, pwede ba lagi mo na sila nga basta-basta nga mahawiran? Kaya naman ay gwardya gid ang uban. Di ba? Ang mga small price, pwede naman mo. Takpon daw imo dahil iadto sa usa ka safe house dito dahil nimo kulataon na i-release dahil nimo di mo magpaila. Pwede ba siguro na kita po man na sa usa ka nasod nga ilang na sila extrajudicial baling nga paghukom sa ilang mga politiko, ilang mga opisyalis. At least sa Japan, kung mahibal-an ka nga si Konsehal Juan de la Cruz, nasaktan ka, ani anak, kabalo ka, sila na muambak sa pangpang. Ha? Gikan sa pangpang, sila na muambak ba? Magharakiri ba? Yes, Ito sa ilang tinod. prinsipyo nga, di man gid ni mao ang gitudlo sa kwasok kadtong bata pa ko. Yung ano lang ko. Unya, wag to sila pangpang, ambak sila sa pangpang. Di ba yung ana sila dito, Attorney James Jr.? Lahi sa ila kay importante sa ila art ang dungog, ang Ay, katunggalan. kung diri na sa Pilipinas, kung diri na sa Pilipinas, hurot ang Kongreso ana. Dili, sa Pilipinas, Ben, nasakpan nga nangawat ang congressman, senador, politiko, ang tugpangpang, naghimog mansyon. Lay. Dili bitaw art, lahi mas Pilipinas kay na ay mga ugon-ugon or nastoryahan ka bali na issue ka nga nangaw ka o bali sa kabansa sa imong nasod mas dako manong puruhan nga mapili ka na hinuon. Dili mas sa Pilipinas dili makadaot sa imong kadungganan, dili ingon mahimong political liability kay nahimong issue. Kung dili mas musikat ka na hinuon. Lahi sa Pilipinas ay Mao ba? Kare, balik ta. Ang tana ganis Bernie ganis. So dili na issue lagi. Amo na tingala lagi taganang. Okay na si Taganang Bernie. mga politika na alalis galibog. Okay ra si Bernie nga, ilado kay na siyang chick boy kani adto. Hoy! Ambot lang ron. Ilado kay siya nga babaero kani adto. Ambot lang ron. O buta na to nga nakalugo siya art kay sa iya nagpoliksyoberans. Dili gyapon na bahala na nga ma-issue art kay total sikat na mapod Bernie karon. So kung nay magalong ka na samot na noon nga mahimong issue nga madugay na noon ang shelf life sa kanang kontrobersiya. So magamit na ni Bernie na yung pag-abot sa eleksyon, di na siya paglisod og pangampanya. Grabe. Eh siya naman ang istoryahan. Para ani ata taga-anta ka og usa ka butang. Matud pa nila dili kuno kaniya kay kumpara na nato wala lugar tay gitapigan. Matud pa nila dili kuno threat kaning baksidor si Manny Pacquiao sa national nga politics. Pero matingala ka ngano siya man lagi karon ang pirmi katumbukan. Siya man sa iya man karon target ang rocket, ang missiles. So kung pasabot niya issue giday siya kanang threat giday siya. So dili tinuod ang gingon sa survey nga number 4 o number 5 ra siya iliwit. Ngano man lagi nga siya karon pirmi ang kakabirahan. Nga kung mga number 2, number 3, ngano dili man o number 1, dili man lagi kaayo issue. Katumang gyud ang nasa iliwit. So ako lang gi hanay sa inyo ngano inanak man. Publicity, whether good or bad, is still publicity. No, correct. O butang na to, nga tinuod, iliwit siya. Pero kay siya man siguro ka kaisgutan, pirme,
tanaw, unsay may tabuan na, sure gi ko kadugarayan, musaka ra gid so siya, pasabot. putas na kay siya man pirmi ang isyu. So, ang problema ni Kung karon inyong nabantayan. kunay mo dagan ng politiko tapos hinlo siya wagid sa isyu pero tinuod nga kung pero wa man sa isyu mas pildiyon ba sa itong isa nga puro sa na isyu babaero na sukarol pero mas correct. piminti sa istoryahan ana tama no. Bernie. Bernie. Matawag ngayon na, Burns. Nabitaw si Attorney James Judith nga mo depensa nimo Bernie. Ay, issue naman na, dayon, Burns, issue naman po na, ay, Tukod ma Bern. nanlukos ito ka siya. Gimong issue. Himo mo na yun, ikaw dayon, art ang himo niya tig pamaba, or ako baka para ganahan po din ko, ako na lang na niya tig pamaba, nga, hindi mo na tinuod ang issue kang Bernie, nga nlukos siya, o kanang beauty queen, o at Oy, kasarap. At least beauty queen. At least beauty queen. at least beauty queen. Himo na itong issue, o, halaon na na to nga, kana day si kanang nakadaw karon nga Miss Intercontinental uyab na ni Bernie sa una o ano Oy, ito issue kasarap. Attorney. Kung ano yung attorney? Paano kayo para to sa senador na ay plunder? Ha? Oh. In the eyes of public opinion. What an yun ning animala ni? Ano yun? oh Niya, lately lang, acquitted. Acquitted. Oh, wala. Ano yun naman na siya, attorney nga? Ano yun naman to mga dagan ng usahay? I mean, I'm not questioning the wisdom of our magistrates, ha? Ana. Pero, maski ako maagi yun, ana, attorney, naging ana. Kung sa man, naginanagid art Berns Tawagan na maski lang ako ang gilibok ko kabaturan. dili usahay man gud ang gitawag nato nga naay the politics of justice mo na the politics of justice so ang kinsa to ang dominant nga political force usahay ang atong balaod art Burns musubay na lang musayaw na lang muchatcha man ang gitawag muchatcha na lang mo dance with the tune or the music kay saon man kay kung magpagahi ka gahi kung magpagahi ka lisod man kay ad kuan magika delikado ka man na may gitawag na to repercussions politically speaking so mo na nga usahay ang atong uban nga mga institutions art walay mahimo kundi mukabra na lang mukibang na lang kay for the sake of expediency or the paradigm niya, na Bern, madamay. dapat, Bern. Siguro niya, guy, Bernie, dapat mag-TikTok na ka, musaya na ka, mag-PUBG na ka. Ay daw So karon balikan nato karon diri sa amo sa Westwood ako may vice president diri so kunay mulayat diri kunay koy mulayat diri pwede na ko ni kulatahon sa nako ni ko pa man kay na konbiktuhan ng kuan ha kulatahon sa nako wala man na ugma na ko Burns, iuli ako gialungkat na gyud nako ang record Burns. Subo pa malandungon, wala pa lagi daghang gipang kasuhan, wala lalis. oo Pero wala lagi na konbikto. Murag na ariglo, na sulbad, giun sa gikuot ang kaso basta mao nang naitabo Burns. Bern, ayaw lang, Bern. Nalibog ko mo dito ako gialungkat. Ikaw yung isang bulan, Bern. Ayaw lang, Bern. Ayaw. Ay, dili art. Dapat ipahimo na nga isyu kang Bernie. Kaya basta di magkonsihal si Bernie. Ay mo lugar pwede. po si Bernie art. Ikaw sa art. Ay, asap man na katungod man na ni Bernie nga magdagan, magpapili. Kaya basta di maghihungong saya sa ginoo. Nagkipadamgo siya. Nga kinalan magkalagad siya sa katawan. Ayaw po nga art. kulatahon na lang ako nigmaayo no tama issue din ko grabe gini si Bernie bay kamay na bakal kawatan nakita nga nangawat og ganang electric pan gikulata ang kuan kawatan gi-repair pa gyud ang electric pan Unya, yang image pa cute kay pa forma-forma pa adorable pa cute-cute unya inana man di kay kabayolinte mag-torture man di dayon dili sa bayon ang proseso kuyo bagay ani ni Bernie bitok-bitok oras Bernie bitok-bitok sus naaram na yan dark side na diskubrian lagi di ay ala issue na mo rani mo ni magpapili nga konsyal sa dakbayan sa Cagayan-de-Oro Jesus unya gaba kabalo Ikaw man, na-issue na. Balik ta, attorney. Ang akusado, bisan pag sa kadug-at, grabe ang iyahang nahimo or kaso atubangan sa publiko. yes Sa man ang mga katungod ani mga tawhan na gihapon ni siya. kung imo mabantayan art magpagkahilom ra ba na bali ang suspect or akusado kay iya ba nagkatungod na ba na sa sayang Bill of Rights mo na gitawag nga naapod sa Miranda rights kay kasubayon man nato ang Miranda rights nga
pwede ra siya maghilom art maski unsaon pa nimo siya dia katuod na niya maghilom di sad siya pwede nga imong ipakumpisal nga mutuk-an lugar sa tunod imong pugson kung wala iyang abogado art kay mainbalido kung mangumpisa lugar siya kay imong gipugos grabe nangita mo pamaagi ang kapulisan nangita mo ka mga pamaagi ang opisyalis baka nga nagdakop sa iya unya tungod sa inyong estilo napugos lugar siya nangumpisal siya pero kay wala man niyang abogado inyo ra man siya napapugos og pagstorya pag-amin mainbalido gyapon to nga iyang gipang kumpisal sa inyo. In other countries, di man sila mapuan na example kani mga Singapore, no? Japan, Taiwan, kani mga first world nga countries, di sila mutuan ning pagmadakpan nga i-torture kay naa daw ginatawag ani nga psychological procedure nga kung ikaw usa ka law enforcer, unya magamit nimo na nga bisag walay physical touch na pinaagi lang sa pag-istorya o niya dia sa mga istorya magaray na nimo ana dia aghantod mapatukan makapas palig-on sa imuhang kaso nga ginabuild batok sa akusado all daw na dapat in fact iyon ana na daw ang mga training karon sa mga law enforcement worldwide as kanang sponsored pa by the United Nations ang ana so ang ato abang law enforcement sa imuhang pananaw attorney kay ikaw sulod gawas man kada sa mga korte may hidabi nimo ni sila igo ba nasangkap bag-ayo ang atong kapulisan sa ingon ana nga klase mga psychological procedure in terms of interrogation without physical nga unsa involvement ana Wala dili pa kay art kung on a scale of 1 to 10 napata sa mga 3. Wala pa pa na nato natumanan. Layo ba kay ta sa tinuod? Pero nay ka paningkamot nga gahimuon na bali sa atong uban nga mga units. Pero sa kinatibuk-an gid art burns, murag layo pa kita sa tinuod. Mo nang akong balikon on a scale of 1 to 10, napata sa 3. Layo pa gid kayo ta. Dili na pa gid ka katuman. Moni ana insa man gyud ang nangawat. Or mo ni ang kamera dito rin sa ubos gikusi na beto siya or naana na gidunggam di ato gidulit bali sa katok akusado nga pantay ka kadagkay kay kastorya diya ug di ka moamin sige kay ako giniisa mo tug dulit karon sa attorney nga they are innocent until proven guilty ana correct maski gani nga nakita nimo art maski caught on the act in flagrante delicto yun lamang ko'y balaod so kaya po na presumption of innocence flagrante delicto yes caught on the act so this is very nakapatuna Bisay isa simple nakapatuna nakita ni Lingling maski nakita yun ni mo maski nakita ni Lingling ana klaro kayo hala pero naaman gyapon attorney sige dabi unsa ang paglusot ana attorney unsa ang paglusot Burns wala naging ko'y labotan dili mo bitaw art nga Burns usay lisod kayo i-explikaran mo na itong uban moingon nga grabe na nakita na gyud to na cover na sa media grabe na dagkan kay nakakita ano pa man gyapon si abogado ngano wagi pa mas proseso may balaod may maging art ang pangutana ilang napawalay sala man ana ang kasagaran mga pangutana sa mga yanong katawhan attorney naman ko'y technically siguro art na uban kung kana kung wala gikuot ang kaso baring nga kanang wala gikuot ang kaso siguro ang uban wala nila na nabantayan siguro sa pag-prosecute art daghang kayo kanang loopholes daghang bikil wala gi-address sa prosecution o baka gituyo sa prosecution kaya under pressure po siya nga damao na lang nga daghan mga bikil-bikil yung kaso para makalusot wala at sa takabalo art basing gituyo ra punto sa prosecution. Tama. Ana, so may mga inaana no? Mo ni ang giingon ka kay art. Mo ning dapat magkonsihal dili ka nang kita nga mo tay hanaw. Kani si Attorney James Judith pumudagan ni ay. Buson ni sa ako ang ilusok pagbuntag bahala kung sa dia. Bahala ino kong eleksyoner dili man ako ang kandidato. Ako ra may tig kung sa dia, ako ra may tig suporta ninyo dia. Dahil ninyo ito James Judith sa konseho. Ana.
Ang ato na yung bansag dayon, nasangon sa amo dayon art kay the political twins. Musugot ka, attorney. Nga kami ni Bernie, wala problema. Dako kaya kadungganan sa ako art nga kami ni Bernie mag-uban nga tandem lugar ni. Unsa gani kang distrito, attorney? Si Bernie mo first district naman siguro na siya, nagbagay naman siguro na siya. District 1. Ako second man. So bagay gid ming duha. Agay kaayo mo duha. Pwede. Oo. Pwede. Kay ngano art, ngano bagay min duha art o kanang Burns. Kita gid ang perfect. Para gyapon ni Ruben Roa Dababake. Kanang mga gingon nga paparts kaayo sila nga mga konsehal, kauban sila. Pero usa ra ilang district. Actually sa tinuod gid na dili gid na sila ingon nga perfect gid na sila nga amigo nga selfless lugar ang isa gid nga gusto niya makadaog ang iyang kauban. Kay pareha man sila og distrito. Umot sumangkot na sila. Unya, okay Ang ra the si best Bernie niya Mudagan, makuba attorney. katong dili pareha og kuan distrito art. Okay ra si Bernie Mudagan independent. Kanang wag yung saba, walay ano okay ra. Ayo maguban gid minagid daya pa yung grupo. Pero dili ingon nga uban sa mga partido. Nga kanang nailhan ni mga partido pero nagya po yung grupo. Wala man gyud literally wala man gyud independent art kinamang nga na grupo nga magpaluyo nimo. Nalayuban nga dili magpaila. So wala tong party nga ng party. Party. Oh. Ano yung Kasi masulti mo party ang na? gay Bernie. Ikaw na nga mo interviewon doon. Ikaw ang guest. Kasi masulti. Attorney, balik pa sa katong. Oy, ito lagi, i-remind lang taga Cagayarda, ikaw biyagi dahil lang ano nagkailam yan ha, mo bini mong yundor sa ako nga. Because I am a strong believer of kanang mga kuan. Tanawa din absuelto, di ba na-absuelto ko ato nga kan? Legal procedure. Di mo na pwede nga. Di mo na pwede. Kaya ako nito balik. Ako dugay. I've been in the corporate world for so long. Ha? Bisan akong kaugalingon ng mga tao. Inood na, no, Bernie, isang bungsak si ani attorney. Ay, gimimuhan ka sa lower management. Ako nasa taas. Una ng tanan. Unya medyo gahi. Labi na ka na bitaw mga 2-3 times na ana niya. Labi na mga empleyado nga di maayo kay mutubag sa ilang mga memo. Unya usay ang HR pangitaan nagbikil. Una na. Pag-abot ana sa kuha, labi na on the second o mga third, mga warning. Abot ana nako. Ako ginaingnon nga. You get a lawyer kay napabaya kay mas taas, napabaya board. Una na. You get a lawyer. So first time to na itabo dia kaya ako di man kay ko ana tigminomemo ako verbal raman ko pag di ka na human dia ako ra masagpaon niya pawaon ana wala siya sulat ana ano ko bending nga time kay medyo initado gid siya ba initado may gani kay ni mention kay tuwa ko ato sa Manila ingko nga tawag na si Attorney James Judith ana wanda kay kailan dungog na mako sa ngalan ni Attorney mo ni ang at kung magpolitika ka lagi, Attorney James Judith, wala ka kabalo. Wala mabang yun ta kayo naghimamak, Attorney? Mabang kayo ka Ikaw mo ng author sa crimen art. Ikaw ang author sa crimen. Ako naman, alam na si Bernie Kinsaman, tawagin na si Attorney James Judith, kay ligdong ni siya akong pagkaila. We're not even on sagid attorney, ha? Ako na. Wala. May reputation na kita art, kinagila. Ang imong reputasyon lang, ang imong reputasyon. Ana, di po manguhaw ako ang mga Brad kay abila nga ay Brad na sa ilang vice president nga ba maunsa man ma-issue man pagka mana nga out sa sir kinsa man sir ingko nga Brad kaila mo ni Attorney James Judith yes sir agtua ligdong na nga tao as in ligdong na because I'm a believer of aning due process yan ana no, labi na sa korte. Mudagan na lang ko ni art. Ha? Mudagan na lang ko art. Kaya mo naman ko na-convince. Dili, kabalo ka, dahil mga sektor yung nagapamugos ninyo, ikaw, si Bernie, si Lordan Ngasuan, ana, kani, mga Nixon Baban, ana, silang, napa ba na? Si Girlie Balaba, may man ang yan dagan po dia, may nga pabalikon, gapo na puhon. Sabi mga ligdong pagyapon na, silang
sila nga konsehal day nga magtahas si Daba. Kuan, na makita nimo nga mo trabaho. Andi lang ako nga kanang magawngan bitaw ka attorney. Kanang magawngan na ka. Dapat ang mugawng na katawhan dili ang usa ka personalidad or partido. Nana ba? Grabe na rin ba? Gikan sa pagpangawat ni abot na tayo nga ni nga isyu ba? Unsa? Ay nga naman, akusado na kandaan. Akusado na attorney, balik na sa ito isyu, attorney. Balik na. Si Bernie, wala. Issue Daltans. Daltan. Issue Daltanan. Basta si Attorney James Judith ang imong Murag ka na naman ako na ibawaran. Attorney, kung kanang nganong importante gyud nga mangayo og kana mga legal nga mga opinion. Nganong dili man lang nga kami naman ni na mga eskwelahan po nga ino naman to nga dili katungod na muna. Bisan pag nasayod ka sa imong katungod. Nganong kinahanglan gyapon og abogado attorney? Nganong dili pwede kami na mga abogado sa mga kaugalingon? Dili magud kay ko ang pagpanalipod magud mo Art Burns kung moabot na magud ka korte technical highly technical na gyud so dili madala sa liman sa yanong lungsuranon so kinahanglan gyud ka abogado nga modala sa imo kay ang pagkatubang nimo sa huwes ang sa kontrada nimo nga naay abogado malisod man kayo nga ikaw lang na may naitabo man ana nga Art og Burns nga ni-insister gid siya sa iyang katungod nga siya gyud magrepresenta sa kaugalingon di tanawa na bulabog siya mo na nga ga-insist siya nga iya daw kuno katungod so gignan siya sa huwes nga kay imo laging katungod pero sakto po nimo ang realidad mao nga dili gyapon na nimo mapatuman kay pag abot nimo sa korte kinahanglan nimo mga tao nga kay highly technical man na mga gastoryahan diya labi na sa evidence so kinahanglan gid ka og abogado mo nang wala gid kay mahimo so idea lang na lugar Art Burns nga pwede ka manalipod sa imong kaugalingon wa man ka gibabagan pero in practical terms dili may tabo nga makapanalipod ka sa imong kaugalingon gawas kung abogado ka gawas kung abogado ka May palagi gitiwas na Ang mga napupo karong buntaga og labaw sa tanan hinaot nga inyong ikonsidera. Bernie bitok-bitok sa unang distrito, Attorney James Judith sa ikalawang distrito para sa konseho. ay sa association siguro to Art When I believe on someone, may itaw nga, may sense ko nga, at nga naman ganito, di kami ako, Singapore-based na ba ako, I was working in a corporate world, Singapore, pagka 2015, uli yung Pilipinas, ni voluntaryo sa National Capital Region, kaya dili ilado si Digong dito, kita nagpaila for the professionals, gipaila-ila na to si Digong kami sa kong asawa, uban sa team, nga gamay na kaayo, nagpunta mi og mga kanang mga flyers dia, paila-ila kinsa ni si Duterte. Oh, nga nang nagay yung anak ko because I believe in someone. Ay nana. Correct. Oh. Imo katungod ko Di Oro, I believe in James Judith. I believe in Burns! Mabuhay ka, Burns! Mabuhay ka, Art! I believe I can fly. Unda ko na nato ni. Unda ko na nato ni. Ipadayon ka na, labi na imong kanagin niya. Dili kinahanglan. Tama si Pacquiao. Common sense. Ang problema lang ni Pacquiao kay kung mag-istorya kag common sense niya ikaw wala kay sense kay napataka lang tukod anang imuhang mga sports complex, mga proyekto nga wanahuman, mga kalsada nga nabuak dayon. Na may ana ba? Kunya mapatukod kag balay sa langgani gani nga the poorest in among the poor. Na adya nakita sa langgani. Ayaw gayo ana. Kanang si ang importante ani ayaw gamita nga kanang mga pulong nga duol lang sa masa aron mo daog ka pag kay klaro kay nga paglingkod nimo diha wa kay hanaw. Mo na lang nga hanaw. Pero kamo you have the brain, the brawn. Ana, ang importante sa tawang gyud kanang naabit tao maluoy sa katawhan nga nakita nako na ninyo Bernie o Attorney James Judith. Burns, andap na ra ba imong pondo, Burns? Nanay mong pondo? Wala lagi mo na ako problema kay mo na mo gyud problema ron. Ana, ang tatog na to si anhing nga kwan nga gatong sa si Kimkit kay
Magkumikir mga attorney, magkumikir mga kung mag-loan ko, magkumikir. Wala magwin na sa Iran Burns nga na ay ahensya nga naging pwede sila mag-political loan. Wala gito na wala bawalan. din nga na. Hindi ko magkumikir nimo para ikaw po magkumikir po nako. Wow. Dagan salamat. Oras. Sige na po, Attorney Century, kanto na po na sunod po na po kaning mga istoryang dalatanan. Daltans. Ayaw, namoy nakuplo nga mga pagtulunan aming mga legal. Atong giistoryahan dali. Attorney James Urit, Dagan thank you salamat. very much. Mabalik rami, kadyo lang mamukha sa mi, kadyo lang. Gahi